Ang atong ebanghelyo mao ni ang usas mga pinaka common o pamilyar kayo nato. "I am the vine, you are the branches." Pero mao sad ni ang common nga wa nato puy-i. Gipangutan na imong tupad ingna, nagpabilin ba ka nga sanga sa Ginoo? Nagpabilin kang sanga? Kay kasagaran nato god magpakapunuan, kana bang gusto ta nga independente ta sa Ginoo. Mga bitaw nang sigihan ako mention dinhi ang atong mga violations, ginagmay og dinagko, apil sa ko ana. Kana bang gusto tang magpakapunuan, kana bang kita mao'y maghimog final decisions in life. Gusto kay ta ana. Parehas mga ginikanan, sila gyoy maghimog decisions para sa ilang mga anak, bisag ilang latuson, bisag ilang kasab-an, bisag ilang bunogon, maingon dayon sila, "Ako go'y ginikanan, ako gunang responsibility ang pag-agak, ang pagpanton, ang pagdisiplina sa akong mga anak." Ah, siya na ang punuan, ang mga anak na iyang sanga. Yan. Mga ginikanan, kinsa ninyo ang nagbuhat ani? Taas ang kamot. Ay pamakak. Kana bang mga saba, mangusi, manglatos, nya naa nang hunahunaa nga ako gyud mo disiplina. Taas kamot. Sige, isang kamot. Oh na, mga bakakon kay mo, digid mo mo isas kamot. Uwaw no, uwaw. Ay mo kabalaka kay hasta sad kaming mga pari kasagaran ingon ana pud mi. Kami mo'y magbuot sa parokya kay ako ning parokya. Niya ang obispo sad mingon, "Ako ning diocese, ako ang magbuot dinhi, sunod mo nako kay kung di mo mosunod nako, ako mo'y obispo, ako gid mong sanction." Mao sad ang Santo Papa usahay, "Sunod mo nako kay ako gihawd." Basta sa atong mga leader sa mga nasod, mga presidente, "Ako'y gakupot sa nasod, ang kaugmaon sa nasod, ako'y magbuot." Na mo apil sa mga barangay kapitan, padung na rabang eleksyon, "Ako'y magbuot sa akong barangay. Way makabuot nako kay ako ning barangay." Ah, mga buangon ta. Ang sa may gustos Ginoo, mubalik kita ngadto niya kay matod pa niya diri, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Wa kitay mahimo. Mao na nagkalalis ang mga magtotoo, si San Pablo og ang prinsipyo sa mga magtotoo nga mga Hudiyo, bahin aning pagpatuli or dili pagpatuli. Naglalis sila diha. Unsa may gibuhat nila? Nangadto sila sa punuan sa simbahan adtong panahon na didto sa Jerusalem. Mo na gitawag nato the first council of the church, the Council of Jerusalem. Nagtigom sila, si San Pedro ug ang mga apostoles nya. Gisundan dayon, nagdaghan kayong mga councils hangtod karon. Ah, karon do na nasa tay council nga pagahimuon, kanang Synod of Synodality. Oh, karon na siyang mga Oktubre, September ba to, karong tuiga. Sige gyud. Unya ang atong pinaka highlighted pa karon nga council, kansang mga kaamguhan or mga pamalaod atong gisunod, mao ang Second Vatican Council. Nya gipang-translate lang ni sa mga nagkalain-laing mga synods sa atong simbahan. Mao na ngano man, tungod kay mamalandong gyud ta balik sa original nga prinsipyo sa Ginoo. Mao bitang niingon diri nga atong tubag sa Salmo, "Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo." Kaning Pagbalik sa Ginoo, kung maglibog na ning atong utok or bisan pag dili maglibog, kinahanglan yung mobalik tas Ginoo. Ngano man? Kay ang yawa, grabe kayo ka maro. Hasta ang atong mga grasya, himuon niyang disgrasya. Maro kay siya. Kung di kita mobalik sa Ginoo, kamaog gyud kay yawa ana. Pananglitan kanang kwarta, unsa man na, grasya, disgrasya? Tubag. Kadakong grasya na mo bitan, sige mo pa-eskwela sa inyong mga anak, mo gasto gyud mong kwarta aron maka-eskwela nya. Ini graduate na sa college, unsa man dayo inyong isulti? Labi nag mo pasar na sa board exams, unsa man dayon? Trabaho. Ngano mo trabaho man? Aron makakwarta. Pero tan-awa pila ka buok na disgrasya tungod sa kwarta. Pila ka buok na, daghan kayo. Ug wa ay kwarta, wa gid untay premarital sex kayo na na may mga sweldo, motel dayon ang mga manag-uyab, check in, check in ay motel, outing, outing dayon ngadto sa overnight, overnight, kay naa may kwarta. Ug wa ay kwarta, aga puyo sa balay. Pila ka buok nahimong dili na matinud-anon sa ilang kaminyoon nga mga bana o mga asawa tungod sa kwarta. Kay naanay kwarta, gimmick-gimmick dayon ana, beer house, beer house, hapyod-hapyod ang mga paa sa mga GRO dito nya. Makatilaw siya, hapyod siya, gahi-gahi ni dato ako dito sa balay, humok naman kay to mane. Balik-balik na siya dito. Ano na nya, ang asawa sad nga nagmingaw tuwa siya magsigig text-text ana, nagasugo na sa TikTok, TikTok ang asawa. Awa na sa gimmick-gimmick sa kita-kita sa nindot og hinikapan da, lahi maghinikapan sa kumbana, murag init-init man to. Balik-balik sila ngadto. Anton manginit, awa na musilaom. Doko-doko mamo diha tungod na sa kwarta, tungod sa kwarta eh. Sa una nga wa pa ma-elected sa official din sa LGU or sa barangay, faithful kayo. Pagka-elected na, ato ana, sige nag overnight, overnight, kay kuno sesyon, kay kuno ana da, tuom ka ana. Kasagaran gyud, konsumisyon ang resulta. Kwarta ang hinungdan. Nganong daghan kayong nadisgrasyang relasyon sa managsilingan nga wa na magtingganay? Tungod sa kwarta. Nganong nga disgrasya ang mga relasyon sa managsuon human namatay ang ilang ginikanan nga purting paningkamot nga makapalit og mga yuta kay ibilin sa mga anak para sa maayong kaugmaon sa mga anak? Karon nagkinihaay na, wa na magtingganay sa siging ilog anang kabilin nga gihaguan sa ilang mga ginikanan nga way batasan nga mga anak tungod gyapos kwarta, no? Mao na, unsaon man paggamit ang mga butang sa kalibutan, matod pa diri, nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang paggamit di ay aning tanang butang sa kalibutan, mga igsoon, atong time, talent, treasures, mao di ay ang pagdala sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo. Mao ra gid ay makalipay, kanang pagdala ngadto sa balay sa Ginoo. Kung ang imong paggamit sa imong time, talents and treasures nga mga gasas Ginoo nato wa na gani makadala sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo, nahimo na nung balay siyawa, hununga na. Sa inyong tanaw, kining pagpamaligya na tog slots, nakadala ba ni sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo? Kusga. Na. So ato ning padayonon kay nagdala man ni ngadto sa balay sa Ginoo. Unsa may timailahan nga ang imong desisyon nagdala nimo ngadto sa balay sa Ginoo? Una, dunay communal positive effects. Ang komunidad nahatagan og maayong resulta. Oh, tanawag mahuman ning atong kumbinto, para dining Padersiano, para din sa atong mga pastoral o finance council karon? Dili, para ni sa tibuok parokya, tibuok Archdiocese of Cebu, hangtod sa sunod nga mga generations, mudagan nig mga 50 years ngadto 100 years. Wa na ta, hurot na tag kamatay. Wagi siguro ako sunod tuig, wa na ni, patay na ni. Pero kanang maong kumbinto nga atong tukuron, kining simbahan nga atong giatiman, mupadayon ni siya sa sunod nga generations. O na ato ni siyang himuon, dunay communal positive impact. Mao nay first requirement. Ikaduha, makapalambo sa atong pag-ila sa Ginoo. Kana bang mas makita nato ang presensya sa Ginoo? Sa ato rong gipangbuhat dinhi, nakit-an ba ninyo ang Ginoo or wa? Oh, ako kita gina nako nga nag-anam gyud kaklaro ang Ginoo. Munang naningkamot ta padayon niini. Ikatulo, dunay kalipay nga gihatag sa kinadaghanang mga tao. Dili 100% ha, kinabag-an sa mga tao makalipay sama atong pag saulog nato sa atong pista o sa atong mga uban pang mga activities. Nakalipay ba to's kadaghanan o nakapaguol? Lipay, pero naay uban dili kay malipay. Kinsa man na? Kadtong mga yawanon. Parehagod ni Jesus, kadaghang nalipay, libuan, pero naasay handful of evil people nga maoy nagsigig paningkamot pagguba sa kinabuhi ni Jesus. Pero ang kinabag-an, lipay. Nya kining ikaupat, mao ni ang pinakanindot: maus-us or muminos ang sala. Kanang mag-anam bag kaminos ang sala. Pinaagi aning ato mga slots, daghan kayong mga tao nga daw kay kaniadtog kwarta, di gyud katunol ngadto sa ilang silingan, nga karon nahimo na mga generous people. Daghan ang ni text nako, "Father, salamat kay sa imong mga slots kay natudluan gyud ko, Father. Sa una, di gyud ko mutabang anang simbahan. Igo ra ko muhog sa kolekta, pero karon magtigom na jud kog kwarta kay akong itabang sa simbahan. Hasta kung among kapilya, Pader, nitabang nako aron manindot among kapilya kay naanad na kog sigig tabang. Salamat kay nimo." Ah, kanindot ana. Ah, di mo nindutan. Dito ko sa Iligan, yatong niaging sugod tong sa adlaw sa tagahapon. Grabe dito sila. Ang ila ra yung hisgutan, "Pader, slot nako." Oh, akong naong mura na lag slot. Pero daghan kay sila. Niagi dalami sa among amigo atong ilang kanang sana na mga kanabang geothermal ba na, unsay tawagan na, kanabang power plant nila ba? Oh, nga ng Maria Cristina dito. Mi atong August 4 man siguro to nga ni nidagan ang elevator og 120 meters below sea level. Tuwa dito ang opisina sa nagkontrol sa kanini ang August 4, kay 1 to 7 man ang ilang August diha, August 1 to 7. Dito rami sa August 4, gida 120 meters elevator ngadto sa ubos. Pag abot na mo dito, ang security guard pagkakita sa, "Hala pa dir, sige kog tan-aw sa imong kuan, imong kanang imong misa." Pagsud sa namo atong opisina sa control nilang area, ang duha sad ka officers dito ingon, "Pader, nagkita nagita nako." Ah, hasta man sa 120 meters below sea level. Nangalipay man sila, "Salamat kay na imong slot, pader, salamat kayo." Ana ang slot kay sige sa kuno sila palit below 120 meters below sea level. Asa ka ng 120 meters? Murag gikan dinhi kutob tingali di anang may unahan sa ilang kuan, asa dapit ta, ilang alan, ilang alan dapit balay aka ng tindahan, 120 or sobra pag jutay. Kalaw man na 6 feet below the ground gani, di naman nakadungog nato. Nya ngano man nga nangalipay sila nya murag mahaambak sa kalipay tungod sa ilang pagpalit og slots? Kasagaran yung nalipay ang nipalit og slots. Ngano man namunga sa ilang kinabuhi. Unsa may unang bunga gis Ginoo basta ma-connected tas iyang punuan? Kalipay, because ang Ginoo kalipay gina siya. Muna sundon ginato ang Ginoo, balik yus Ginoo. Ang desisyon nato kinahanglang nag-uban gid aning akong gisulti. Unsa toy una? Unsa toy upat? Na, limot na. Unsa to? Una, na ay positive communal impact. Ikaduha, unsa to ikaduha? Naka unsa to ikaduha lagi? Ah, wa na mo kay ba. Hasta ako wa na sa ko kay ba. Ikaduha, nakahatag og kaning pag lipay sa kadaghanan, sa kadaghanan kalipay gyud gikahatag nya. Dayon nakapa us-us, nakapaminos sa sala nya. Dayon ang imong kinabuhi mahimo kang malipayon kayo nga magsige na kag padayon sa maong buhat kay malipayon na kay ka. Gitawag ni natong maadik na ka sa pagbuhat ni ana. Way sala, malipayon ka, nakatabang sa katilingban, ug mao ni ang pipila ka ilhanan nga nagpabilin tas punuan. Opposite gani ani, pasabot magkusmod ng imong naong, bugat ng imong hunahuna, nakahasol na kas katilingban, hasol na ba kana, wa na ang imong decisions, wa na mahasubay sa pulong sa Ginoo. Gilingiyay mong tupad yung na nakalipay ka o nakahasol sa imong silingan. Ngayon ka na pangutan ah. Mao na, salamat kayos nakalipay nato sa namalit og slots. Ako lamon tagaan og update gamay haron malipay ta. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento nahalina na ta og 18,427 slots. Oh, pakpak. Indot na kay niyo eh. Nya naman tay bag-ong slot karon para sa atong Flores de Mayo kadtong Mother Mary's Protective Power, MMPP. So ang atong halin as of yesterday, 10,000 ra man ni ka slots, tag 100 per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 1,021 ka slots. Ah, bakpak. 809 8,979 nalay nahibilin. So paspasinin ninyo palit aron malipay sad mo, aron malipay ang atong katilingban, magmalampuson ang atong kalihukan nga pang simbahan, dili pang personal lamang. Manindog ta.